Makita nato sa Ebanghelyo o sa unang pagbasa nga kung magsangyaw ta sa Ebanghelyo, ang una gyud nga requirement sa Ginoo kana gyung simplicity of life. Mao nang niingon si Kristo, "Ayaw mo pagdalag puntil, kwarta, ilisan." Simplicity of life, dili complexity of life. Lingyay mong tupad ina, simple ra imong life. Oy, ang kalibutan karon nagtudlo og daghan kaing mga butang nga angay natong huptan kuno aron ta malipay, gikan sa house and lot, cars, money, degrees, honors, gadgets, pleasures. Grabe kayong kalibutan maka-demand to the point nga naggubat na ta, nagpinatyanay na ta, nga linog na ta tungod aning atong pagka-materialistic. So ang Ebanghelyo nagtudlo gyud nato simplicity of life, poverty. Ug sa ubang auhag ni Kristo, "Bulahan kamong mga kabos." Emphasize kay na niya. Nya kita, no, di kita maminaw. Gikinsa ninyo dinhi ang naningkamot mahimog yung kabos? Taas ang kamot. Na, lahi, lahi inyong gipaningkamutan. Mahimong dato. Mao na, mga brod yun, mga brod. Aron lang yun madato. Bahala nag didto magpakasa na sad. Bahala nagbiyaan ko ng akong mga anak. Dili ni pagtamay sa ni abroad ha. Ang ako lang, check your priorities and way of life. Kay dili na nato pwedeng himuong rason nga aron maarang-arang among kahimtang, kay wa gyud mag-promote ang Ginoo ana. Ang gi-promote sa Ginoo is holiness of life. Kung mudaghan mang imong kwarta, kinahanglan holy ka. Ug unsa may sunod? Detachment from persons and things. Ningon si Kristo, kung makanha na mo daan, ayaw mo pagtimbaya bisan kinsa. Di ba magsiglamano ba? Ay kog kalimti, ay kog kalimti, ay kog kalimti. Ah, kusog man kaya na. Hi, hi, oh, sige, limot ha, unsa may kinahanglan nyo diha? Ingos Kristo, lahos. Lahos. Ayaw pagsigig. Lamano-lamano ang mga tao, aron lang gyud ka musikat. Ah, karon perti na to makapasikat dinhi social media, hala gyud pasikat gyud, sag unsa na lay gibuhat, managhubo na lang. Ah, tan-aw ra ba sa kausahayan na. Haron lang gyud musikat. Daghang view. Maghimog mga imposible. Maggamit ana mga AI. Mahimo na lang hinuong mga pangilad aron lang gyud daghang mo view. Maghimog kontrobersiya. Di na gusto si Kristo ana nga kita mao'y i-view. Ang gusto ni Kristo, mahasintro ang mata ug ang hunahuna sa tao sa ebanghelyo. Muna si San Pablo, gibiyaan siya, wa ra sad siya maproblema. Nihangyo ra pod siya nila ni Lucas, ni Marco, ari mo diri. Aw di di ay, si Lucas ray di ay kuyog nako, gibiyaan ako ni Barnabas o kisa patong usa. Tito, gibiyaan ko nila, wa ra sad siya maghilak-hilak na I cannot do anything. Detachment. Kamo mga asawa, detach from your husband. Husband, detach from your wife. Bitaw. Kay usahay kanang inyong husband, kanang inyong wife, mao nay mudahan ninyo sa impierno. Aka nilang dinhi, magbunyag ta dinhi, magbunyag tagtag na po kabuok, may lag na ay duha nga kinasal. Nganong nanganak man na, nga wa may kasal? Eh, tubag. Tungod anang, "I love you, I love you, I cannot live without you." Ah, asa man kadadon anang gugmaha? Kanang inyong gugma-gugma nga wa mo'y kasal, sige mong tinukhangay, asa man mo padong? Kung naa kay pagtuos Ginoo, padong gyud mo sa impierno. Nya nganong inyo man ang padayonon? Hunong usa, brake. Ikakita nimo warning diha nga road under repair, ayaw padayon. Di ba? Repair. Refrain. Di gyud mo padayon gyud. Suko pag atong sultihan, ingon naong pariang rasag mo mo trabaho diri sa kuan. Tinarong ta dire, sigihan tagyaw-yaw. Ayaw. Mo na ang Ginoo na gina say warning, detach ba, detach. Ikatulo, ang pag antos. Si San Lucas na martir, si San Pablo na martir, si Santiago martir, San Pedro Kalungsod martir. Lingya imong tupad, ing gusto kang mamartir, gusto kang mamartir, or gusto kang mamartin? Oh, yang ato rong mga leaders atong naso dili gustong mamartir. Protektahan nila si Martin. Mao na hapit na lang tanan gibuhat aron lang gyud ikapasangil sa laing tao ang ilang hugaw nga gibuhat sa atong nasod ug ang ilang pagpangawat ug pagdugmok sa atong ekonomiya ug sa atong moralidad dinhi sa Pilipinas. Siging pasangil og lain, nagpatong-patong na ang ilang pagpamakak ug ang ilang pagpangilad nato. Tanawa ra gud na anang ilarong gipangbuhat gikan sa Blue Ribbon Committee para flood control, ICI. Ana, hain pa dong ang ilang hearing, tuwa pa dong sa mga taong dili gyud mo tinuod nga author. Kibaw na ta ana. Kibaw na ta. Di man gustong moantos kung ang leaders di na gani gustong moantos, daghang tao ang magantos. Pero kung ang mga leaders moantos sama nila ni San Pablo, nilang San Lucas, Santiago Apostol, kani si Jesus, nagantos, purting daghanang taong malipay, maura man na. Ako, tanaw ninyo, nagantos ko din hiwa. Sus, hapit nagisi na lang ni baba na kog baligyag slat. Gaantos gyud ko anang inyong pagkabungol og pagkalawom og bulsa. Di gyud kakuot anang 100 pesos para lang ipalit og slat. Daw kay musta na, no? Pero congratulations sa mga manggihatagon. Congratulations. Pero murag wa man mo kaabot og 5% sa tanang nagsunod nako. Ang mga manggihatagon ba wa kaabot og 5%. Nay uban minaw ta padersyano kay lingaw ni, pero inighisgot og slat, ay sirado na, sirado. Ala, bantay gyud mo sa Ginoo. Antos, antos ag palit. Ako sad antos akong baligya hangtod matapos ang kalibutan. Inantosay ta. Ge ligi, linya imong tupad. Ina promise nako. Sugod na gyud kog palit kada adlaw og slat. Ina. Eh, kada adlaw gyud. Ah, ang uban wa gyud muling sa gabiha sa dana padir, kada adlaw patay sa dana padir. Ato ana, reklamo na mao pa lang gani pagsulti, mao pa gani kasugod, reklamo na. Mao na ang resulta, dili gyud ta maluwas. Ang tubag nato sa Salmo, unsa may giingon nato? Sayop-sayop ra ba to? Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang mo claim nga higala mo sa Ginoo? Taas ang kamot. Ang dili mo isa, higala siyawa. Sige na. Oh, ana, karon nagtug-an sa imong pagkahari, Ginoo. Hari gani sa ato pakitang tanan ulipon. Nya kay ulipon man, di gid ta mosupak og unsay isulti sa hari. Di ba? Nya unsa may gisulti sa hari? Slat gyud. "Sell everything you have and give it to the poor." Mao na generic nga gisulti sa hari. Mao na dinhi, kaning 72 ka mga disciples ni Jesus, pagsulti niya nga panglakaw mo, ayaw mo pagdaag bisan unsa, pasabot gibiyaan nila ang ilang bahandi. Gasunod na sila sa tingog sa ilang hari. Ang ilang bahandi, ang ila ng higala nga hari sa langit ug sa yuta. Way kwarta ug bulawan sa kalibutan nga makatumbas sa atong higala kung higala tang tinuod sa atong Ginoo. Ug makita na sa atong pagbiya nining mga bahandi. Og sa atong pagbiya sa bahandi unya atong ihatag sa katilingban, mosamot kadako ang atong bahandi, kay ang katilingban mao na may mubaos paghatag nato. Una ako ginang balik-balikon dinhi. Nisugod kog alagad second year college, 1984. Alagad kog simbahan. Ang akong makontribute ato, kay kargador pa man ko ato, sige kog panggulnas uma nya, eskwela pa gyud, maglakaw ras daan kasagaran. May lag mo income ko og pinakadako na ginang 500 pesos ang buwan. Pero makakontribute ako og 20 pesos, 50 pesos kada buwan sa among organisasyon. Sugod ato hangtod karon, that is my paradigm. O gikan sa piso-piso, nahimong gatos-gatos ang akong makontribute, hangtod nahimo ng libo-libo, karon gani moabot nag milyon ang akong makontribute. Pero kanunay nga wa ko'y kwarta. O ano man, agianan rata sa grasya. Agianan. Siguro agyod nga agianan ka, dili ka clog up nga agianan. Kana bitang tubo nga mo clog up, gahapon nagkagubot mi kay di na moagas dito sa babaw, clog up kay diri sa ubos. Naku, putla na, tangtanga na. Pagtangtang, agas dayong tubig. Ge, katapusang lingi sa imong tupad. Ing nadili ka tangtangonon, agianan ka kasaslat o clog up.